Trending online ang post sa usa ka inahan nga mipabuhagay sa iyang kasagmuyo sa serbisyo nga ilang nadawat sa Cebu South Medical Center. Ani ang report ni Pemari Dumabo. Mikapin sa 22,000 ka mga shares ug 18,000 ka mga comments ang post ni Ching Trencio. Sa social media niini kabahin sa iyang reklamo kung giunsa sila pagtratar sa mga nurse nga miatubang kanila sa Tambalanan nitong Biyernes sa gabi. Mato di Ching nga iyang 9 anyos nga anak ang napaakan sa lungsod sa Luginsan. Silang padung na muli sa ila sa lawaan 3 sa dakbayan sa Talisay, kuyog ang amahan. Sa pagabot silang panimay, nabalaka si Ching sa iyang anak, mo'y hinungdan nga gidala niya kini sa Cebu South Medical Center, kanhi Talisay City District Hospital, aron mabakunahan og anti-rabies, alas 9 na sa gabi. Nagkurog na ko kay murag ang akong kabalaka o kalagot diya ba nga ako na lang yung kanang paubos na gyud akong pailog man ba kay kuan man namtay ko nan ko ang tuyo pero hilako na jud kay ko sa nandito kunya kanang ana siya nga wan nang ma'am basi nagtuo mo nga makalibre mo kay ni ari mo og gabi murag ginusa na kaisa na siya na mo ba. Dugang ni Ching nga nagkontrol lang siya siyang emosyon aron di mahitabong isog nga tinubagay. Anda mo sab siyang mubayad aron lang matambala ng iyang anak. Sa pagkasabado na sa buntag, nabakunahan ng iyang anak sa usa ka pribado nga klinik. Sa post sa iyang social media, igo lang matud pa siya pagpadayag sa iyang kasagmuyo. Tana mo nga koneksyon lang unta ilang kuan ba kay dili biya tanan jud nga kuan puros biya jud ang duol diha napita puros biya jud nga nakinhanglan ma'am kay dili lang di ay ako ang kanang tungdan bitag ingon ani kay daghan man makita man gyud nato sa comment kay daghan jud ang nga kuan inana ilang pagpagat. Sa iyang post, gitatausab ni Mayor Samsam Gulyas nga dili ubos sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ang Tambalanan, apan iya sa Department of Health. Apan nihimo gihapon sila og pakisusi. Sa social media, gipaybahaw sa Cebu South Medical Center nga miabot na silang atensyon ang post ni Ching. Apan way record ang ospital sa susamang reklamo. Hinon mohimo gihapon sila og pakisusi. Awag lang nila nga moduso og reklamo sa ilang buhatan ang hintungdang mga reklamante. Apan mato di Ching, nga wa siya plano mo pasaka og kaso o moduso man og reklamo. Samtang mato di Filipa Solana, ang pangulo sa CSWS sa Talisay City, nga mahimo mang maduol ang aksyon agad desk sa mga Talisaynon nga naa sa Tambalanan aron ilang maabagan ang panginahanglan. Utmost patience gyud ang pag-handle sa atong mga clients nga maduol dito sa desk nato. Muna po perming i-remind. Remind gyud na sila kanunay nga pasensya gyud kay pros biya na pud ay mga problema ang manuol dito. Oba ni June Sulon. Ako si Pemari Dumabok. Balitang Bisdak.